Ayaw ni mo tiyoy, daghan na misita sa mong anak ba? Sabihin mo, Mads, anak mo ako. Pahilam dira! Te, kung ako mabala si mong anak, swerte kay siya. Kung ako mayab si mong anak, te, tanang sweldo na ko ihatag siya. Ay sa karon te, estudyante pa man ko, ako matag si mo anak, isa akong pagkaluya lang jud. Dugay kayo mo dong ba? Tawan sa sikyo, tura oh! Na? Mads, naitulo ka lalaki. Uy, mo na may bisita sa akong anak ba? Swerte ang anak mo, Mads, oy. Alam man dyan lang, sa gwapa ang anak. Ayo te, permission to pamisita. Hala, mamisita giday Mads. Te, ako sad te. Te, apil po ko te, kami tulo. Ano mo dang, dayo mo dang. Uy, dayon daw to pre. Ako una ha. Uy, una pre. Ay, grabe. Estudyante ba gani? Wala respeto sa senior. Kamu ba? Wala mo respeto sa kuha. Ako una. Hoy, ay paglalas, isa-isa lang. Sus, pasalamat ka kay estudyante pa ko. Siya lang po na pre. Haya ni mo tiyoy, daghan na misita sa mong anak ba? Sabihin mo, Mads, anak mo ako. Pahilam dira. Pareha tang edad, si Pao ta karon. Isog ka man, oy. Dinya mo dira pre. Sige masuko na ba? Na, te, kung ako mabala si mong anak, swerte kay siya. Nga naman dahil dong, alangan, kaya may kinakuprotektahan atong nasod. Imong anak pa ka nga naginasara. Na, agtuwa na te, kay daghan kay nagbabae sa bukid. Uy, pagilam dia ba? Bulabog mo kay ka. Ay nagkalampag da pre, kay tinuod man na. Na, daghang maray kag babae dong. Na, ay tuwa na nila te. Di mo na tinuod. Mga professional man na misita sa mong mga anak Mads. Ay siyempre, wapa matang anak. Ako mayab si mga anak te. Tanang sweldo na ko ihatag siya. Hala, ay sa akong anak no. Na, ay pugtuwa ning siman te, kay taga-dunggo sa barko. Na, daghan kay babae. To sa kuwate. Sus kaning duwa. Layo ka ni skuha. Kadong, usay kaya nimo na para sa akong anak. Ay sa karon te, estudyante pa man ko, ako matag si mo anak, isa akong pagkaluya lang jud. Kay kanin duha, daghan man kay ning babae. Ikaw ba? Pililimpyo kay ka ba? Ay namog kalampag dia, kay mo man tinuod. Sure ko te. Ako isugton sa mong anak. Ay to na te. Sure ko ako isugton sa mong anak. Siman pa. Gwapo pa. Pag sure ya, gwapo lagi ka, pero daghan man kag babae. Ay tuwa ni te. Taysa. Asa di mo anak te? Bitaw Mads, asay mong anak? Bitaw te, asa mo anak? Pagausa na imong anak te, para may balaan ba kung kisay ang pilion. Lah, dugay kayo mo dong ba? Ngano de te? Tawan sa sikyo. Tura oh. Na? Pre, una na me. Bats man dito sa una sa ROTC. Dalas go pre, naunahan pa ta sa sikyo.